Dugang update sa investigasyon sa tabo sa kanhi Mayor Ricardo Ramirez samtang jail guard nga nagbantay sa kanhi Mayor negatibo sa drug test. Adunay live update si Nico Cirino. Nico? Yes ba, padayon pa nga gipaladban sa kapulisan sa lungsod sa Medellin ang ilang investigasyon nining duguon nga insidente sulod sa ospital ni atong Martes sa gabi. Matud ni Police Major Odi Pelayo, ang hepe sa Medellin Police karong adlaw, ilang gitag-satag sa pagsubay ang kining mga nakasaksi sa insidente, partikular katong mga medical personnel nga on duty ni adtong higayuna. Kini aron nga makakuha sila og testimonya kung unsa gyud ang nahitabo ni adtong gabihiuna. Gibutyag sa hepe nga buot sila nga makahipos og affidavit og dugang mga testimonya og mga saksi aron mapalawom ang ilang gihimo nga investigasyon. Samtang gibutyag karong adlaw ni Jail Superintendent Hill Inopia Jr. ang warden sa Medellin District Jail nga nagnegatibo sa gihimo nga drug test. Kining si Jail Officer 1 Renan Pableo, mao ni siya ang katong jail guard nga diha sab mismo sulod sa hospital room dihang gisung sila sa mga armadong tao. Siya ang nagbantay nitong higayuna sa kanhi Mayor. Mimando ang warden sa prisuhan nga mupahigayon og drug test kang Pableo aron sab nga mapapas kining mga pagduda nga posible matud pa kung dunay giprotektaan o mga pagduda sa iyang pagbantay sa kanhi Mayor. Taliwa kini bab sa migawas nga report o gikumpirmar sab kini sa hepe sa Medellin nga si Major Pelayo nga dunay napalgan, dunay nakit-an nga improvised nga tutor o burner sa kwarto ni kanhi Mayor Ricky Ramirez. Mao kini ang nasuta atol sa gihimo nga inventory sa taga scene of the crime operatives sa kwarto human sa nahitabo nga insidente. Gibutyag ni Pelayo nga karong adlaw gitag-sa gyud nila pagsubay ang mga medical personnel aron mahipusan gyud sila og affidavit kabahin sa insidente. Sa pagkakaroon ba wa pa sa matino sa kapulisan kung pila ka mga cellphones, mga gadgets tanan ang nakuha sa atol sa maong pagsung sa mga armadong tao. Kung kahinumduman base sa mga pamahayag sa tanan nga mga nakasaksi, gawas nga gipin down, gipadapa kining mga saksi, mga medical personnel, gipanguha pa ang ilang mga gadgets, gipanguha ang mga gadgets sa mga medical personnel o giputol pa ang linya sa telepono aron nga lisod sila makakommunicate ni atong higayon mismo sa pag-atake sa mga armadong tao sulod sa maong ospital. Ani atong paminawon ang tipik sa pamahayag sa hepe sa lungsod sa Medellin. So sana mo sila na upan ang putulong sila. Okay. Nung lang ko ako interview na mo sila o sila naman nakita na ko. Sa pagkakaroon ba matud ni Pelayo, duha pa ka mga medical personnel ang nakahatag og affidavit og nakapablatter ni atong pagpangawat sa ilang mga gadgets atul sa maong insidente. Padayon pa ang pagpanghipos sa kapulisan og impormasyon. Samtang gikatakda sab sila nga makighinabi posibleng ugmang adlaw sa pamilya ni kanhi Mayor Ricky Ramirez aron sa makuha ang ilang habig, partikular na katong babae, katong girlfriend o fiancé sa anak sa kanhi Mayor. Abab. Thank you so much sa Nico Cirino sa imong live report.